Tay! Tigat. Sir. Domingo mo ron ah. Domingo ron. Oh. Domingo bitaw ron, sir. Sa ato pa, si Helen way trabaho. Tuwa ron sila. Oh. Ay, nanumdum day ko, sir. Wala trabaho si Helen, sir. Nga naman, mangiti na ka, sir. Ikaw, nakapangitlog na ka. Hapit ako, sir. Pagtuo rin kang nidensyo, sir, no? Mo lagi. Oh, nya. Kalamihan na, sir. Karon, kami si Tahi, sir. Mauna ni Ron. Ngadto ta. Pero karon tang hayag mo to unya alas gabi. Ayaw, sir. Karon. Karon tabuhan to. Wanto tagit-git. Mapandol pa nun tagdo, ha? Sakto sa mga early bird catches worm man. Sige. Imong buhaton unhi dito pay baw si Helen og si Nudencio sila tanan dito nga moadto ko karong hapon. Oh, Ha? ako yun, sir. Siguro ha. Oh. Di kay ko tagdon to, may insulto ko bukbukon tinga ha. Oh, di na may taburi ka tagdoon, sir. Sir Marlo na good ka. Sige na. Ipigil, sir, ha? Tumilngigan ako, sir. Ano na dyan, sir? Mo dyan na, sir. Ano yun? Ay kipla tila. Hari na ko, sir. Bubuk kay kag dila. Ano mo ka diya ay? Luktok sa mata ko na. Kang buhangas ako na una mo. Suman, Mura naman ko kami yun. Saan mo na ko ini? kaya biyan ni mo. Mga magdali-dali man ka. Kana bang imong hunahuna ba? Murag kabayo mo kridagdagan. Abi kay nay kwarta. Ang hunahuna nimo, minyo dayon. Wa para ba kasugtang floor? Bekin sama ko na imong minyuan. Kung karon ka dayon magminyo. Si Flor lagi. Ya, trato na mo si Flor. Oo, pahinoon. Pero, nagtuog yung ko nga, usan lang to kalitik, sugot na yun to. Nakasiguro ka? Siguro, ay, ano gutong di siguro. Naanagoy kwarta. Kung makaibaw to siya nga, milyonaryo na ko, humok pa sa mamon. Sugot na yun to. Ayaw siguro oy. Anong di masiguroon nga klaro na magkaya na. Ikaw no, di ka managana. Abi kay na may daghang kwarta. Na siguro na nimo na imo na ang kalibutan. Siguro lagi ko bon. Siguro lagi ko. Kung pamayaan ako si Flor, bisag unsa iyang pangayuong bugay, ako din ang ihatag dayon. Magpahimo din migbay nga siyam kabuk ang danas. Paminaw ra gud mon. Unsa man? Dili man gud ka himasa og Biblia. Naa sa Biblia nagaingon, dili lamang sa tinapay mabuhi ang tao. Kabaw ko ano mong giingon ay, bisag di ko himasa og Biblia. Tinuod bitaw nga dili mabuhi ang tao sa tinapay lang. Kung wa day fried rice, way lechon manok, way balbacoa, way mga lamiang pagkaon, mabuhi ding tao. Kaya bagya nimo eh. Kabaw ko sa imong buot pasabot bon. Nga ako sang unang siguroon si Flor, unya ra ko mangandog mga sawa. Mao na din na. Pangutan-on nimo si Flor. Kung musugot ba siya nga imong pangasawon siya? Ako siguroon. Pero daw ha, pagmat ngo na imong mga pong ha, Anong day? Unsa may peligro ana day? timan nga peligro pa kaayo karon nga mahibawan nga daghan tag kwarta. Oo bitaw. Peligro bitaw kayo. Mao nga, ayaw pagpataka. Tingali pananglit, manabikas mga tao. Daghang kog kwarta, daghang kog kwarta. Tingali, mao na yung maingnan sa bulgar na tong sikrito. Yaw, sao na lang, gubot kayo. Mahimog mao na yato ikamatay. Busa,
Kung mga ulitaw ka ni Flor, bahalag unsaon na nimo pagdiskarte din na. Basta di ka magisgot og kwarta. Kasabot ka Simon? Oh, di ko mga kwarta. Likayan ko na. Maunay ibutang sa imong alimpatakan. Sa ganin ng alimpatakan, Bon? Wa ka kasabot si alimpatakan? Sige ko kasugatan na, sige ko kadungog ang istorya, pero ako kabaw. Abi na kog ato ng tikod ba? Tikod sa imong mata. Alimpatakan gani, mauna siya ang kinasuukan sa imong kaisipan, ang labing lantip nga kahibaw sa imong utok. Karon kay wa man ka kahibaw, wa kay alimpatakan. Mauna siya alimpatakan. Kangil ni gudihan na, Bon. Ngilngig mo lang. Paita, dakuha din akong problema, ani, no? Unsa may problema nimo? Nang, wa man kay baw si Flor nga milyonaryo na ko. Be, unsaon man niya pagsugot na unsa may makadani niya, be. Ay, Puro na di kog di milyonaryo, ani di ay. pagkahambugiro lang gid mo. Diha nimo masukod ang gugma sa babae. Kung gihigugma ka ni Flor, bisag makililimos pa ka. Bisag magbakos pa kag 50 kilos ka bilbil. Sugton ka niya. Iman ina. Sakto sa gabon na. Mas maayo pang sugton ka ni Flor nga nagtuo siyang publika kaysa nakakibaw siya nga dato ka. Mura gusto gyapon ka bunda. Gusto mo lang ang tinuray na gugmamon, anha nimo makita sa kakabos. Dili anang tungod kay kortahan ka, maong sugton ka, dili na mao eh. Sakto sa gabon na. Mao nga ingna si Flor. Flor, pobre ko. Pero sa kahilad man sa akong kasing-kasing, naa dinagapitik ang tinuuray kong gugma diha kanimo. Ninduta na mo, noy. Nindot mo lang. Ako niya nang kopyahon, ha? Kopya. O di ba, mahimo ipasirox lang. Karang clear copy, arang klaro yun. Ha? Pero kinahanglan nga makigsulti na kong Flor, banibi ako, ha? Magpauban pa gid ka? Namang ko sinudensyo. Siga kag mata. Ikaw mo'y sagang ato ni. Maunay nakaparat din ha ni Moron. Ang matuod nga gugma og lunsay, andam magpakamatay. Kayang bugti sa gugma, mao ang kinabuhi o kamatayon. Paula diha. Nya, ato bangon ako sinudensyo. Ato ba nga? Nya, mong kuha mo nitong pinuti. Oy, taon ni mong kasing-kasing. Dughanin mo ba? Ino ni mo, sige no Dinsyo, patya ko. Lugita kining akong kasing-kasing o gihatag ni Flor. Kay kining maong kasing-kasinga, mao'y nagpitik nga tinuuray sa gugma sa imong anak. Nya, human ana, dayon din kog dagan. Kung anong mudagan man ka? Ngiga sa nimo, no? Lugito nimo kasing-kasing, di ka mo dagan, kasakit, ana. Giyon sabi ani mo pag siguro. May siguro malukmay si Inoy Dinsyo, ana. Og malagmit, si Flor muduol nimo. Muduol gid nimo. Muduol humanggakson kag taman sa ginawa. Pangani mo. Ninuta na, no? Dito mo lang. Mura miksi, Romeo ug Juliet. Patay gihapon. Kay tambok na is Romeo. Lagi, patay mo gihapon. Hoy! Karong hapon ba? Oh, Ari si Sir Marlon. Nasa ilin yan eh. Naman, akong gipungan nun kay ba ko mo Sir Marlon. Nang sabot sad mi, nga mo Sir. Nang sunda sa mo Sir Marlon. Mga alas 2 siguro na eh. Alas dos.
sige. Kay di sa nako pala ko si Helen. Kanang imong kuyugan. Ako yung ganti ako, kaya ako gibadigard na niya. Ah, uli wag yan ni. Problema mo kung sa ko idalit ini toy. Problema ang kang idalit, oy. Bisag ka nang minatika ang saging, pwede na na. Doy, maikog to eh. Si Marlon nga ato guna agawon. Tuba ka no? O ka na, oy. Tuba noon. Pero, parisig inasal manok. Sakto no, nasa manok no. Mga usa okay ra, usa. Oy, ayaw sa nang usan, oy. Ang awar kay na, maikog kay Sir Marlon na, oy. Duha, Duha niya. Oo. Nya ka na tuba, noy. Kinanglan. Kanag yung bagong dawat. Nitlog dapat nung sa kay mga anda. Ala na eh. Sige lang kaya tuon ako si kuan katong mananggot bitaw siya nga to si Putin. Putin oh. Tuon ako pasig na sa dawaton. O ka na, ang tulad ito na puti na. Uy, kata. Mato sa ka. Oo. Na. Tamo nung si Sir Malog tuba ah. Ino may ginagtugba.